Mayong gabi, Bananggan, salamat sa Diyos na nakabarok na pugurin ninyo sa tubangan ng igsoon. Ang Diyos, adunay purpose sa mga sa katao igsoon. Dili pa iko nga ikaw na imong successful karon. Nitubo ang imong negosyo, nilambo, nahuman kag eskwela, dili pa na imong mga igsoon. O successful ang imong kinabuhi. Kuwangan nila nga itong kinabuhi kung wala kay Diyos igsoon. Dili mabuhi ang tao kung wala ang Ginoo sa itong kinabuhi igsoon. Kung sa imo pa lang pagpunta sa kabuntago, no, nagginhawa ka, dako kayo na siyang grasya nga gihatag sa Diyos nga nakanimo, ay daghan karon nga nag-agaw buhay, no, dili na sila makaginawa, maglubos na ginawa, na anxiety, depression, daghan kay tuod man kana siya sa stress kay igsoon, tuod kay nahilayo sila sa himaya sa Ginoo igsoon, nawadaan sila relasyon sa Ginoo, maybe tungod sa kalisod, tungod sa kalistanan, dagkong problema, kinahanglan yun ka, that's why kinahanglan yun ka muduol sa Ginoo igsoon. Kaya ang atong Diyos, ang iyang kabubuton igsoon, para ta maduol niya, para ta mga pahimuot sa itong buhay nga Diyos igsoon, ato siyang simbahon o galabaran. Munang gihimo niya ang tao sama sa iyang ibahe igsoon. Muna nga bilihon kay natubangan sa Diyos igsoon. Kung sa karon natagi siya gigayon, natagi panahon ng Ginoo, bisag usa lamang ka oras matag adlaw sa imong pagkinabuhi. Dili lang kay kutubra sa imong pagnegosyo o unsa man pagtrabaho. Bisi ka na kaayo sa imong pagpaninda o sa imong gibuhat sa kinabuhi igsoon. Tuhoy nga ang Dios magapanalangin kanimo, magapamuhat kung unsa mang mga butanga nga imong gitinguha. Pangita pag-una ang kalipay diha sa Ginoo igsoon. Kasi diha mangita ka, makakaplag ka sa kayuhan. Diha sa pangita nimo sa kinaharian sa Dios. Iyang ihatag ang imong pipangandoy igsoon. Unsa ang katuyuan sa Dios? Naghangyon siya kanato igsoon, nagaingon siya sa Roma 12 mga igsoon, ayaw ka mo pagpahiwayon sa pamatasan ining panahuna. Ipabag-o hinon sa Dios ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghuna-huna aron masayhan ninyo ang kabubuton sa Dios. Unsay maayo impit ug makapahimuot kaniya. Unsa dili ka angaya mo pahiwayon mo go with the flow lang kita sa unsay urot nining kalibutan na igsuon kung kay dili ka na maoy kabubuton sa Dios alang sa tao iya kang gibuhat para makapahimaya kaniya. Kanang nawad-an ang tao sa himaya sa Dios ngano nakasala man siya tungod kay nahilayo siya sa Ginoo, wala na siya relasyon, busy na kay siya siyang pagkinabuhi. Tungod kay nagtuo lamang ang tao, nabutob lamang siya dinhi sa kalibutan. After that na igsuon dunay paghukom. Ang pangutan nakita ang tama mo tubang si Dios igsuon. O aron kita iyang pagahukman. Adunay kinabuhi na iyang pilain mo, kinabuhi walay katapusan. Pagkanindot kung maangkon ta ang saad sa Diyos igsoon, mo na itong tinguhaon. Numero 1 na itong tinguhaon mo igsoon mo ang kinabuhi walay katapusan na isaad sa Diyos. Kung kay nahigugma man siya kanato igsoon, iyang gihatag